Once upon a time, usa ka mag-uuma nakit-an ang usa ka gibiyaan nga salag sa agila. Ug diha niini dunay usa ka itlog. Paglantaw sa palibot, walay timailhan sa iyang inahan o sa iyang mga igsoon. Ug busa nahadlok ang mag-uuma sa kinabuhi sa gamay nga agila. O gidala ang itlog sa iyang umahan o gibutang kini sa salag sa usa sa iyang mga himungaan. Pagkahuman sa 2 ka semana, ang itlog nagbukot ug migawas ang gamay nga bata nga agila. Giatimanan sa mga hinimungaan ang agila, ingon sama sa usa ka gamay nga manok. Ug busa ang agila mitubo, kuyog sa uban pang mga manok. Sa kadaplinan niining bahin sa umahan, pagpanguha sa mga lugas. Ug nagdagan kini sa balay sa manok. Dihang nagsugod na ang tingulan, kini gibuhat niya kung unsa ang gibuhat sa tanang mga manok. Sa tibok niyang kinabuhi, gigugol niya niini ang tibok nga kinabuhi sulod sa nataran. Ug panagsara nga naglantaw sa ibabaw. Tungod kay ang tanan nga uban niyang mga manok wala man mulantaw sa ibabaw. Human kini sa kadugay kaayo ug komportable nga kinabuhi sa nataran sa manok, mao na tigulang na kaayo. Ug usa ka adlaw, nakahukom kini nga iisa ang ulo. Ug nakita sa ibabaw ang usa ka katingalahang talan-awon. Nakita niya ang usa ka agila nga naglitaw sa itaas sa kalangitan. Sa pagtan-aw niini, ang tigulang nga binuhat nanghupaw ug miingon sa iyang kaugalingon, "Kung unta natawo ako sama sa usa ka agila." Sa imong kinabuhi, dunay usa ra ka kinabuhi. Walay bisan kinsa makasulti kanimo kung unsa imong mahimo o dili mahimo. Natawo ka nga agila, apan nagdesisyon ka nga magpuyo ingon sama sa usa ka manok. Tungod kay ang tanang binuhat pareho ra, ang wala nimo nahibal-an mao nga ikaw ang agila, nga ikaw ang tigre. Tanan nga kusog ug gahom nga kinahanglanon aron matuman ang tanan nimo nga damgo sa imong kinabuhi naa na sa sulod nimo. Imong desisyon dili sa pagtan-aw sa langit ug sabta nga ikaw usa ka agila. Ug sa paglabay sa panahon, mahimo ka nga tigulang. Ug sa kaadlaw, narealisar nimo nga ikaw usa ka agila. Tingali ulahi na kaayo. Busa sunda ang imong mga damgo karon. Pagtuo nga mahimo nimong makab-ot ang bisan unsa nga gusto nimo. Salamat sa paglantaw ug magpadayong mabulahan.